So diha sa balaang kasulatan nga tuang tawag ining mabasa sagad nga paminawon sa Dios o ginapili sa Dios mao gining gitawag og mga pari. Ano man kay kung natuang basahon ang balaang kasulatan, Isaya kapitulo 61 bersikulo 6 ug Malakias kapitulo 2 bersikulo 7. So makita nato nga ang pari mao ang ministro og tawag ini nga sinugo sa Dios. So karon nganong ang mga pari man ang ministro og sinugo sa Dios kay nianang gitawag og paagiha diha siya maminaw og sila pud mismo ang mag-offer og sakripisyo halad alang pagtabon sa ilahang gitawag og sala. Kung naa man galing gipili ang Dios kaniadto nga tawag ini nga dili mga pari, for example mga hari, mga propeta, pero gusto niya nga ipasubject niya dito sa mga pari. Muna kung ato ang tanawan, for example si David, ipasubject niya dito kay Nathan, di ba? Tanawa nga itong Ginoong Jesucristo kaniadto, di ba? Nagdumala sa ilahang gitawag og mga templo, sa ilahang mga sinagoga, mga pari, dili wala kay di ka mabasa, di ka makitagbabasa nga ay nagdumala nga pastor. So karon, naay dako nga distinction kaniadto ang pastor og kining gitawag og pari. Pero pag abot sa tong Ginoong Jesucristo, syempre ang atong Ginoo man ang nag-perfect sa gitawag og buluhaton, sa gitawag og pagkapari. So ang pagkapastor ug pagkapari nahiusa kini sa ato ang Ginoong Jesucristo. So ang buluhaton sa pari kaniadto isip sinugo sa Dios, mag-offer og sakripisyo, magtudlo, mahitungod sa pulong sa Dios, sumala sa balang kasulatan, imperfect man ang mga pari kaniadto. Di sila makasulod ni anang maong gitawag og butanga nga gisugo sa Ginoong Dios. Muna pag-abot sa Bagong Testamento, ang atong Ginoong Jesucristo, siya man ang gitawag og perfect na pari. So buti pasabot siya ang mituman ni anang maong gitawag og gisugo og siya nang perfect ni ana nga siya mao ang sinugo sa Ginoo nga labing gamahanan, at the same time siya ang mumatuto, magtudlo, mahitungod sa gitawag og pulong sa Dios. So nganong wala man sa malinya sa mga pari kaniadto, for example sa linyada ni Levi, ni Abjas, o na daghang pang tawag anang mga linya sa pagkapari, ngano man kay most of them are married priest. So karon asa man nalinyada ang atong Ginoong Jesucristo sa pari pod nga dili minyo, si Melchizedek. So wala sa kasaysayan sa mga Hudyo nga si Melchizedek minyo. So dili minyo si tawag ini nga Melchizedek. Muna kung ato ang basaon ng Hebrews chapter 3 verse 1 o Hebrews chapter 7 verse 26, ang atong Ginoong Jesucristo naa sa linyada sa pagkapari ni Melchizedek. Yon. Kaya siyempre, pangulong pari man siya, so normal gid na nga naa gid siya mga kaubang mga pari nga iyahang panguluhan. Muna niingon sa St. John Revelation chapter 1 verse 6, ingon pa ni San Juan kay gitukod kita nga gingharian sa mga pari aron maghari. Yon. So karon kay gitukod man ang simbahan ni Kristo nga gingharian sa gitawag og mga pari, mo na normal sa simbahan nga iyan ni Kristo nga naa gyud gitawag og mga pari. So manang dili ta pailad ni anang maong mga pundok nga walay pari. Di ta pailad nga ni anang maong gitawag og pundok nga manaot o tirahon nila ang gitawag pari kay dili na mao ang iya sa tuang Ginoong Jesucristo. Ang iya sa ato ang Ginoo, ang iya sa atong manluluwas, simbahan nga gipanguluhan o gitawag og mga pari. Ingon pa nila nga wala man daw nagtuman ang mga pari daw kaniadto o katong gitunglo sa kaniadto tong mga pari katong mga Hudyo katong ingon ganyan nga imperfect. Pero ang Kristo kay perfect man siya nga pagkapari, perfect man pud siya nga tawag ini nga offering o sakripisyo ngadto sa Dios, mo na ang iyang mga sumusunod mahimong perfect kung sundon ang kabubuton ni Kristo nga mao'y pangulong pari sa pagtuo nga atong gihutan. So mo na nga bugos ng maong mga pundok nga tawag ini magpatuo nga they are in God or with God or they are sent by God, pero ang tinuod walay pari dito nila ay bugos na, fake na. So manang bantay-bantay ta kay yon. Again always ako ning balik-balikon, ginabira ang atong kalag ni anang mga tawahan na padulong sa impyerno.